Ah. Yay. Yay. Ha? Ya. Duduk eh. Nasa ka ba? Bangun. Asa rin sa kulit ako gahapon ko. Wala na oy. Abot na. Do. Video ya. Hah? Ya, kantas ya. Gaga. Tara. Ha? Patuslok ta. Tuslok ta. Kudong ka? Ah. Nantay na nang. Papa. Tara. Siboy ba? Do. Tara. Ha? Maho ta? Mana kay? Tara na lang mo. Kana ganing luya kag pambra si Montiil. Nya giwan himan kay nanay imong dano. So what's up? Hello sa tanan de maga. Another day, another life, another blessing no karon December 29 second dose sa among vaccine no. So karon ako padong ko dito sa vaccination area no. So si Doji Boy og si Gaga Jason day kay kuan sunod adlaw na sila magpa-vaccine kay birthday ron sila pagumangkon. So naghikay man sa dito. So unya ay kamo to pa-vaccine attack na dito ron. So karon ako lang sang usa mga adto sa ako ano. Ako lang sa usa magpatuslok dito ron. So anak na siya, okay ra siya kay usay sometimes bigod kanang naadyo mga bota nga o kuan di kita malikayan nga mag-inusara ta Charles. Di bitaw. So mga tulong ko pa doon sa ano vaccination area. Ay kuan day gahapon day nag-design mi dito sa ano ilahang balay ni Gaga Jason. So nakoy video gamay ra kayo. So ako lang gyud pakita sa inyo ang mong gibuhat gahapon. Chambari ko. Chamba dai. Chambari. May pagkabot. May pagkabot. Tah. Bre ada. Lah. Rubuna. Ya, tam tax. Udah balik itu. Ih. Paminaw. Ay, ako yung maestro naman. Dari ko to ga. Ipindra ga. Ada tong kabalik. Tapos manok may doon. Ah. Pakto zero may mga ga kay amo ang kuan nagpalit sa tila si Doji Boy. Nalimot siya nga pink day kuno kay ingon si John pag ingon kuno nga ara ko lab nalimot ay nawa ang pink. Ay mong green nawa na siya. Ang ibalik sugod. Balik sa sinugdanan day sugod man layo to. Mayam di ka. Sa naman oy. Ano man dyan eh? Preparation din sa ko ano para sa birthday sa unang apo ni Noy John o ni Nanganajin. Karang. Muna nakanindot ba sa nahihikay niya na kay HRM? HM day? May problema sa skirting oh? Seryoso kayo? Iyo! Ay! Paminaw sa nagtanaw sa luyo kay muna nasayod. Hindi na maawag yun. Ibe ang nagtaod mo mo. Wala. Kontrol na. Sa pangalan naga? Finish product. Ay sa mga estudyante na siya niya. HM yung kurso. Na, karon po ko siya kasuway gani. First time po niya mag-design. Tungos sa kuan. Module man nilang klase. Dako-dako nagpero nun sa kuha. Ang lamisa pala lamisa do. Bilang lamisa? 600. Ang balon. 200. Nagsa? 200. Sa kalibo na. Kas oras pa na ko. Tay, kwenta tanan. Baka na lang kong may. Rigoro lang ganong may. Kalaghan ganyan tao. Masaw tagasoda ni. Nakasoda kita ang mga Malag tao eh. Uwan na mga sibog tagamay bro, naiwan po dugusog. Kita mulai lakaw. Ha? Lagi? Kata mo itong unos no? Thank you. So, ulit lang ito mga gano kay pag kuhan
sulti na ko sa doktor nga napakan kog iro. Pag last katong vlog nako katong nanaygon mi napakan mo og iro. So nisulti ko dito nga napakan kog iro. So di man daw pwede kuno nga mag second dose nga kuan. Napakan ka sa iro so wala pa kay anti-rabies nga bakuna. So una sa daw ko no magpa-anti-rabies sa daw ko so karon pwede pa man pwede kay holiday pa man. Holiday sa pwede karon kay sirado ang retsyo. Wala ba yung bakuna niya. Ikaw kung holiday sad. So Lunes man schedule sa anti-rabies. Uli lang ko semua. Sa mga itong buhaton. Oh? Kinahanglan na tag-bridge ni pohon. Hindi na takagi. Anday. Nasugo na sila kanta-kanta dito lang si Dojiboy. Sagal na dito. Ipakita na ko sa inyo haday ito among designan. Basta kinala itong giput up gahapon. Katong design na mo ni Gaga Jason gahapon. Nga gibuhat sa para sa birthday ni Kan. Yang pagmangko ni Dekara no. So tanawan to dito mga. Ulit sa kajot, relax na gamay kay kapoy kog lingkod dito. Ma. Kuan, ini tubig be. Lantan ko. Silan kayo? Malay. Panterabis mo ko no. Asa ko therapist? Ato rari aritsyo. Kasi tanda man gutom mo may. Dusin naman. Pero Jadi ka baksinan day? Unsa ka baksinan? humana ko panterabis. Libre sa at ay ya? Nabayad ko no. Pila? But, matong dala ko korta. Ato ka karon? Di Lunes lagi. Aron. Kaya korta ha. Ano taron? Namiran. Ang gila to. Tarong mo ba? Blood mamag niya sa bata no. Mo na yung stress reliever oh. Tungit gods. Ma. Uy. Sagkatan na to, ha? Ako rin, madto tayo mga ato to tanaw itong design. Ma, pre ko tag naong ma. Tusugot ka ma? Ma? Boots. Ay, tawa ka naman, pre ko sa mama ma. Mama subuyo naman no? Sugot ka? Di. Agay. Ang dili ko mamamasboy nga, wa mo koy papa. Mamasboy gigo. Sakto kay. Ako na ba duwa be? Agay apsula oy. Time. Ako na ba? Ayaw ya. Sina? Pa. Ma. Ma. Tagda ko ma. Ang mama mga ka. Yung book no, press yung book. Ang pila sa vlog. Mau ligin dagom? Ay, kanang Di. napakanya siya sa iro. Wa. Bawal man. Una man Di. ang... Bakuna si Ro. Bawag ligin dagom, di pwede. Nah, nino to yung design ka? Nino yung design mo? Ikaw ay, di ba gino mo? Dara mo ka mga ka. Pagpaak si Ro, kuha mo ako pong gipaak. Patay na iro. Nga, mali mo ang ganay. Tunggi haguan na mo gabi. Ni buto na bang balon. Bana dero? Mukhang tanda ko. Kantahin ta ko. Lagi? Higda man ang... Sakto ra po di sila kabatis tong tingog, muli na sila. Ga kaye. Ice cream. Mga bata mo ka. Kaye ko ice cream. Kaye ko ba ako? Ice cream ba? Tanga niyo mga. Hindi na matibay oh. Ay lakaw kayo matira matibay ta. Mai gane. Kantahan na dire. Tara, tara gitu dulu. Ice cream. Bala ka kayong kuha ni. Wala mo kayo kay. Ikaw? Ato ba yan? Sino ba? Ako apa? Boleh na ulit, solve na ta. Boleh na tayo. Give us is there, deliberate and forgive us our sins.
Amen. 3, 2, 1, 2, 3! Hey! So, mo to sa tanang karong adlaw mga ano. Paguro na ulit ikan sa kuan, duwa na mong ball club niya, nag-upload mig video unta, pero hinay ang internet niya. Di ko ampun gitugnaw si my friend. Laing lawas sa tumbuing. So, ato siyang tapos mga kay gabi na, hapit na alas 11 nung guro. Hapit na alas 11 no, so tawag pa ta. Nagedit pa ko sa kanina itong video karon. So, ang pending, imbis ma-upload to karon pero saan taman na may mga kakulay na anak na siya. Hindi na to siya malikayan, nilagay na yung mga pagsuway. So, mga siya tanang karang mga hope ko nga magkita tagbalik sa kung sunod nga vlog, no? Ay mo kalimot sa pag-comment, like, share, and subscribe. That's all for today. Ganoy TV, Anoy out. Bye-bye!